kanunay kitang gidapit sa pag-renew sa atong pagkatao, pinaagi sa paghatag nato ug higayon nga ang Espiritu sa Dios maoy maglihok kanato sa kanunay. Mayong adlaw, ako si Reverend Father Noel Minyoso, kasamtangang parokyal vicar sa Cebu Archdiocesan Shrine of San Roque sa Mambaling. Og welcome sa atong palandong, ang inadlaw nga pamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsuon, sa atong bunyag kita nataw pag-usab. Gikan sa paglunang nato sa salang panulundon, gilimpyuhan kita pinaagi sa bunyag og nataw pag-usab nga nahimo ng mga sinagop nga anak sa Dios. Apan ang atong pagkatao pag-usab wala kini mahunong sa panahon lang sa atong bunyag, kundili sa matag adlaw sa atong kinabuhi, kanunay kitang gidapit sa pag-renew sa atong pagkatao, pinaagi sa paghatag nato ug higayon nga ang Espiritu sa Dios maoy maglihok kanato sa kanunay. Karong adlaw, gisaulog usab dinhi sa Sugbo ang pagkakaplag sa Santo Niño sa usa ka Kastilang sundalo nga si Juan Camus. Unta, inubanan sa atong pag-ampo, makita unta o makaplagan unta sa uban nganha sa matag usa kanato, dili lamang ang physical appearance nato sa pagkakita, kundili makita nganha gayud kanato ang dagway sa atong Ginoo ug mao kini ang bag-ong pagkatawo, mao kini ang bag-ong kita nga unta nganhi kanato kanunay si Kristo ang makita.